Sinday Vlogs ni Lipay. Kayo Sinday Vlogs kay fried chicken o fried chicken taga adlaw. Lipay jud kayo Sinday Vlogs. So, mga unay data diha ninyo na. Ayun, pumunta ako. So, pobre man jud ta ato ning kinamuton. Kaon na yun ang taga-pobre o fried chicken. Hala na lang yun. Baby po daw, ipasud ang manok. Dako ang manok. Pag-ablay na ko na ay. Pagkaano ng bihaha, pag-ampo. So! Uy! Mga manuka. Muna! Pagkaano na diha kay magluto sa ko. Sinibag pa nilang ka. Murag gusto na ay. Dili ko mo yung ilaban. Green nilang ka. Okay? Masalan? Dili mo yung ilaban. Amin, pagkanak na lang. Mm. Hala ko. Amo lagi. Dali din siya, maghapon na dili mo pa yung ilaw. Sige mo to. Oh. Mga unay ta dinha ninyo no? Para kayo vlog. Dili mo dili na mabango utangan mo. Gaya na hinog sa akin. Lami kayo ang fried chicken guys. Kakaon na jud ang taga-pobre ug fried chicken. Dapat hindi kinamuton kay pobre man Sinday Vlogs. Ang tagplato sabi. Ito mo sa bintana. Kapasan na rin kung ako on mo. Wala mo gamit ang ice cream. Pera. Lami kayo guys. Salamat kayo sa nag-sponsor jud aming fried chicken nga naan ako isudan. Lami kayo guys.